Di tama mo makita. Murag kami kita yun kay ang suga. Ako kinagituyo para makita mi. Basig makaingon mo nga ang nagsulti. Mura man na og kuan. Tagulilong di makita. So dalay ko ng hari sa walay katapusan, no? So usa ka pribilehiyo alang kanamo nga makasangyaw sa maayong balita may tungod sa paghari sa Dios dinhi nga dapit. Usa ka dako nga pagkahod o pagyukbo sa mga lumad dinhi sa Sitio Baho o sa tuwa usab nga pastor sa Sitio Biga, Pastor Mando o sa tanan nga lumulupyo dinhi sa Sitio Baho. Maayo mo karong gabi una o maayo usab ang atong gabi. Ano bagong great na to. Kumingon kag maayong gabi, ang kagabion ra imo ang gi-great. Imong gitahod. Dapat kung mutahod ka sa may isig katao, unaha ang isig katao. For example, karong gabi una, dapat ang imong itahod. Maayo ka karong gabi una, igsuon o maayo ang gabi. Klaro. Palakpakan nato ang hari. So karong gabi una dili na mo langayon ang pagsangyaw sa maayong balita. So nakaila na mo siguro sa ako ang kauban. Ako sa ipaila-ila alang sawa kaila kanako. Sa Hebreo akong pangalan Biraka Radin. Sa Gregorian akong pangalan Roland Gomez Radin. Kung nay Gomez parente ta. So kini si Pastor Nilson ako ang ugangan. Amahan sa ako ang usa ka asawa. O si Pastor si Apostol Ike taga Davao de Oro, no? Lagari apelido ug nay lagari dire pariente na niya. Ining nasa kong tapad si Lumon Pastor Arnel Sigungan akong bayaw. Ito pa isa dito kanang tig-video na mo si Pastor Jake Ulayon. So uyuan po na sa akong asawa. Bayaw sa ko ang ugangan. So niabot mi dinhi ni ining dapita dili among gusto, dili among katuyuan kundi purpose sa hari. Amen. Amo lang nasabtan nga ang kinabuhi sa tao dunay purpose. Kita nga mga katawhan, kamo nga naa sa suok, ayaw mo pagdahom ang inyong kinabuhi walay purpose. Nganong niabot ang maayong balita dinhi niining dapita tungod sa katuyuan sa Dios. Amen. Dili atong katuyuan. Tungod kay kita dili samas mga hayop nga nahimugso lang nga daw wala lang. Kung nakabantay kamo mga kaigsunan, pinasahita sa tanang binuhat. Amen. Matod pa sa libro diri sa Biblia sa Genesis chapter 1 verse 26 ningon ang pulong sa Ginoo. Maghimo tagtao sama sa tong dagway og parihas gayud nato. Sila maoy magbuot sa kalanggaman, sa kabukiran, sa mga ihalas og dili ihalas nga mga mananap. Sila maoy magbuot sa kadagatan, sila maoy magbuot sa kasapaan, sila maoy magbuot sa kayutaan. Ang buot ipasabot ang purpose mga kaigsuunan nganong kita gihimo sa Dios tungod niini nga katuyuan nga mao nga piyalan ta sa Ginoo niining iyang gingharian. Amen. Subot ipasabot nako mga igsuon niining kagabion kami nga mga alagad nga inyong nakita karon mga busy mi nga tao sa tinuod lang. Doon nami pamilya nga giatiman, doon nami mga trabaho nga giatiman, apan tungod sa katuyuan kanang gitawag natog purpose sa hari nga kinahanglan matuman bisan pag-unsa namo kabisi di bali na nga mabiyaan namo ang among pamilya tungod kay muuli ra man pod mi ang importante nga ma-deliver ang mensahe sa hari sa mga hari ug Dios sa mga Dios ngadto sa mga katribuhan, ngadto sa mga pinulungan, ngadto sa mga kabukiran, ngadto sa mga tao nga dunay tawag sa Ginoo sama kaninyo. Mga igsuon
nahigugma mi kaninyo tungod kay unang-una gihigugma pud mi sa Dios. Mga ni anhimi dili tungod sa among gusto kundi tungod sa gugma ni Jesus. Akong ipailaila kaninyo karong gabi una ang Ginoo nga akong gisangyaw kaninyo, among isangyaw kaninyo mga kaigsuonan, mauni ang Ginoo nga naghimo sugod gyud sa sinugdanan. Wala pa'y bisan unsa nga nahimo nga ana ang Dios. Matud pa sa John 1:1 sa sinugdanan mao ang pulong uban sa Dios, ang pulong Dios. Sa sinugdanan pulong pa lang. Wala pa'y nahimo bisag usa. Wala pa'y langit, wala pa'y yuta, wala pa'y tao, walay mga mananap. Ang naa nag-exist sa ato ang kalibutan sa spiritual world, mga kaigsunan, o sa physical world, ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios nga among gisangyaw karon matod sa libro sa Juan 1:1, Dios kini. Busa ning anhimi karong gabi una dinhi sa sitio Baho, among gidala ang Dios sa inyong atubangan. Mao kining pulong nga akong gisangyaw kaninyo, mga kaigsunan. Unsa ni nga pulong nga akong isangyaw kaninyo? Tungod kay daghan mang klaseng pulong nga pwede natong madunggan. Ang uban nagmarites, ang tuyo mangdaot lang. Ang uban ni anha nagdala og lahi nga balita. Unsa man ni nga balita among dala? Kining dala nga balita namo nga balita mga igsoon. Balita kini gikan sa kingharian sa langit nga diin maayong balita nga naghatag og kinabuhi ngadto sa mga tao nga motuo ug mudawat sa maayong balita. Unsa maning maayong balita mga kaigsunan, walay lain kundili kining maayong balita sa gingharian sa Dios. Unsa man gyud ka importante kining maayong balita nganong ang mga alagad sa Dios nga gikan sa layong dapit mianhi man gyud mitravel og halos usa ka adlaw nga perti man gyud kayong layua pero nganong priority man gyud siya. Unsa man gyud kini kabililhon mga kaigsuonan? Unang-una tungod kay mao kini ang sugo ni Jesus nga atong hari. Atong mabasa mga kaigsuonan una diha sa Mateo 24:14. Ang Mateo 24:14. Og kining maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios, iwali ngadto sa tibuok kalibutan aron masayod niini ang tanang tao ug unya moabot ang katapusan. Kung dili namo mawali kining maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios, unang-una nga disadvantage. Dili mo mahibalo sa maayong balita. Unsay result kung dili mo mahibalo sa maayong balita? Mga kaigsuunan, ang resulta malaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Matod pa sa Oseas, libro sa Biblia, Oseas 4:6. Ang akong katawhan malaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Mga kami ni anhi gayot dinhing dapita aron masangyaw ang kahibalo. Diin ang pulong sa gingharian sa Dios mapalapnag labi na dinhing dapita sa sitio Biga, mga kaigsuonan, o sa sitio Baho. Importante kaayo mga kaigsuonan. Ingon pa sa atong gibasa, Mateo 24:14. Kinahanglan nga masangyaw ang maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios aron masayod niini ang tanan ug unya moabot ang katapusan. Amen. Hallelujah. Doon na di ay katapusan. Matod pa mga igsoon sa Ecclesiastes, Kapitulo 3, versikulo 2.
adunay panahon sa pagkahimugso, ug aduna usay panahon sa pagkamatay. Adunay panahon sa pagtukod, aduna usay panahon sa pagkaguba. Adunay panahon sa kalipay, adunay panahon sa kasub-anan. Adunay panahon sa pagtanom, adunay panahon